Napuno og kalingawan ang pagsaulog sa ikaduhang adlaw sa 26th Kalimudan Festival sa Isulan, Sultan Kudarat tungod sa mga pasabog nga performance o grand fireworks display. Apan may samot kini og kabibo dihang nagpakilig ang Kapuso stars ug real-life couple nga sila Derrick Monasterio ug Elle Villanueva. Ato kining silipon pinaagi nining report. Nagpadayon ang kalingawan sa ikaduhang adlaw sa pagsaulog sa 26th Kalimudan Festival sa probinsya sa Sultan Kudarat. Gani, nahinganga ang tanan sa pasabog nga performance sa mga bisita ug sa subling pagpasigarbo sa grand fireworks display nga gipaygayon sa Capitol Ground sa lungsod sa Isulan. Apan, mas nahimong bibo og puno sa kilig diyang nagperform na ang Kapuso stars ug real-life couple nga sila Derrick Monasterio ug Elle Villanueva. Unang mi-perform si Elle. Ang ganda niya! Ang ganda niya! Wa say kasudlan ang kilig sa fans sa pag-perform ni Derrick Monasterio. Nakakatuwa kasi mababait yung mga tao talaga. Sobrang salamat po dahil hindi ko po inaakala na marami pala akong supporters dito. Alang kay Elle, kinsa first time sa probinsya, nahinganga matud pa siya sa hitsura sa provincial capital sa Sultan Kudarat nga gitukod subay sa usa ka classic Islamic architecture. Gani naka-display dinhi ang ubang local arts and culture. Sa gawas sab, makita ang estatwa ni Sultan Muhammad Ipatuan Kudarat nga giila isip usa ka Muslim leader ug national hero sa probinsya. Actually, sa totoo lang, nung nakita ko nga yung provincial capital, napakaganda. Mukha siyang Taj Mahal. Para ako nasa ibang bansa, tsaka napakalinis. Isip real-life couple, ilang gi-share ang ilang sikreto sa ligon nga relasyon. Like kami nag-uusap, di kami natutulog sa gabi nang hindi pinag-uusapan yung problem. Ganon. One thing for sure is, meron kaming trust sa isa't isa. And, every time na may gagawin kaming bago o baka hindi magustuhan ng isang partner, lagi namin kinokonsult. Samtang, isip kabahin sa family drama series sa GMA nga Pulang Araw, di daw malimtan ni Derrick ang death and torture scene niya. Akala ko nga nung una parang kulang na kasi pagod na ako nung turn ko na. Pero nung napanood ko siya, maganda pa rin pala. Nagmukhang natural. Samtang dunay angay atangan sab ang Kapuso fans kang Elle. Magkakaroon na po ako ng YouTube channel. Ilalabas ko na po siya before this year ends or pagka New Year. So abangan niyo po yan. Kauban si Gary Balantay, Efren Mamak, 1 Mindanao.